Hello, papagayam! Naimbag nga orasyo amin. Syakmanan, to'y pagayam yun ni Jenal Moite. Ang mga kakamakas, manang biyanang. Amang kabkablaaw kada kayo, itinaragsak ngal daw. Ngayon kay panagbuy-buya, itaaka nito. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Part 5 compilation. Isagot mi itagundaway. Dito'y drama ama ng biyanang. Ngamsakbay na, kablawan tay pa da Ma'am Analisa Medina, ni John Carmen, ni Menchig at Dula, ni Kabang Andreas family. Wano, Kabang Andreas family from Imelda Kabang. Kan ni Jennifer Madanga dita Saudi Riyadh. Intay nga rodan danggan ti part 5 compilation. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga intay basa ita kani drama kat manipod kani pagayam tayo naglingad. Itinagan apiya. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Biyanang, may papahan iti asawak ti kayat ko pa'y drama kan ka. No ada ka barbaro agamit wano kagawaan ti asawak, agmalmalam nga aprusan na, aging nga maumaan na. Banag apangungong takkan kwa na. Tano da duma ado dagiti maliwayan na nga aramidan, gapo iti kasta nga aramid na. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay na, piya ba kahit? Inikanak ti ulit ko iti sapatos kaw. Ay na, naggapoy di Amerika na itaw. Impaw iti kasinsin kaw. Ay, Anya? Inikan na ka, wano dinawat mo manain? Katintad na Sanak mga agdadawat. Ay na, ipadas ko manain. Impadas ko di balay da. Ngam sanak anap nag-anang ipadas. Iso nga ipadas ko manain. Nay, bagbagay mo, Mike. Unya raw. Kaslak bak nangayin. Nangina na ito yung sapatos ba kahit? Kuwan branded na sapatos day ko naman. Imbag man tayo nikan na ka. Unya raw. Imbaga nga mingawan sapatos kaun. Ay na, mayat talaga. Naglamuyaw. Nan, aglisi ka. Tay pagnakman. Ni, Ay na. ingka nga rod partyan tayo manukan at iso ti sidaan tano madamdam Sige. Partya kaun. Nikat, uksutan pa ita sapatos mo Marugitan. Kastoy na pailaing. Tapno ma-feel kumita Kakaiso na nga itala makasapatos da tao itinangina. Ay na. Anyat kuko amaya inero. Bimangon ka manan. Imbis sa maturog kan. Diyak nga ron makaid na amang kitkita. Iti indisplay ka sapatos ko di tarabaw ti kabinet. Kasla kayat kumanan nga ipadas. Anya? Ay, rabrabi. Hindi ka makatal na. Ala, maturog kalatan ba kay? Ta ipadas kumanan to sapatos ka. Ang mga no imilit ki din. Anya? Apay, umilit adago sa yamat. Kit, anyat amok ngay. Ang mga no kimsan. Aday ta. Ay, maturog ka kitin. Maturog ka kadilat ta di tamay. Unay mo dati. Ay na. Mayat talaga. Naglo ng sika. Mayat apang wuking-wukay. Ay na, rabrabi iya pumanagnakaan niya kamatun. Naglagan. Maya nga raw. Nagpintas kiyam. Nan, dumundan kan ta agidakaw. Ikatam ta sapatos mo sa kagida. Sanain. Ta malamin ti dapangkaw. Kastaran. Uray ta barbarumay. Sana narugay. Ala, maturog tan. Piya, mapanak man ni Jay Ilay. Aday pawit mo. Ne, itaman pa mapang kay Ilay. Apay, anyat gagarami jaya. Awan, inakla pumasyar mo ita. Nabayagan na jaknap na pa ni Jay Ilay. Anya? Kaya't mo man lang ausaran ta sapatos mo, isot amaw. Sika, may baybayan nakla ka day. Palugudan nak ka day. Tay tala makasapatos ang itinapintas. Kanangina. Ay, imbes nga yung kagsibog kadagiti mula tanatang. Bay ampay day ta sibog-sibog. Baka todo mo lang madamdama. Kat, agsapatos ka mapanagsibog tapno mausar mo latta ta sapatos mo. Saan na?
marugitan mo may ano jay ilay ti papanak. Kun inakagpapukais. Tapno da serbina mapanak jay ilay. Nagpintas mo tarilo mo nangkal. Ay na, inted ni kasinsin mo dayta. Impawit na. No kasta naggapumanan ni jay abroad dayta rilaw. Wun adapay kitay may sa arilok ije balay Jak maos-osar dagitit ito jay kasinsin mau. Ay ipadawat yun nakanyak angkal. Ha? Sige, alam day tuyay no kayat mau. Ha? Sigurado kayo angkal. Anya to sa rin yun ngay. Adapay tay rilok ije balay. Kun amangan no agipaw ito manay. Kit agyaman ang arod ano ito jay day ta angkal. Makarilowa mo langan ito napintas kin nang ina. Wain. Adtaoy. Kukuha mo dayta, kanakan. Mangan kan inero. Iti kapela na kasango iti lamisaan ngam di ka malagaw iti kanamon. Ay na! Nagpintas talaga! Ay na, day taman rilo mo ti kita-kitaam. Ikatuman pala day ta rilo. Ay isa na, pagurasan nga ron. Ay na, nagmayatayin, nagsilap gyang, nagpintas. Bagbagay to'y imak. Ay, itay kapela pangato di ta imam. Netalatan na rilom, tinakaiturungan dagita matam. Mangan ka din. Maragsa ka na lang amin, among bubuya dito rilok kahit. Pangalahan pa iti kastoy kapintas arilungay. Libre ko naman. Ninginain ka nakapinpintas. Ay na, ay na, gyaman Ay, sus. Ay na. Di mo agkanta rilo ata narugit dayta. Narugit nga. Pinunasak itay. Ay, dayta ti kagurgurak kan ka. Tanod na baro agamit mo, di ka makaidid na. Kas kalagraraman nga niya. Ay na, kay baybayan na laka, di ba kay? Ala, mangantag. Inero, kumanuti ka. Apa, hindi ka pala maturog aya. Anya turasan. Alaunang terapi ay. Nagmayat talaga to'y rilok. Una yan. Ay no, di mo man may turturugan tarilumon. Nagkanas. Nagmayat nga raw. Kitayag man ang ti oras. Nay, Apo. alauna daw. Madamdama, alas 2 tumanay. Ay, kastalatan tararami dami tagpatnag. Ganas diyo. Timang mirmira di tarilom. Sapay kumanuti ka. Ay, pumuyat ka mat. Diyak mangarod makaturog ba kay? Ay na, naragsa ka nga mintadat mo mangmangtid iti gamit ka. Sapay pasig na imported ko naman. Ay, nga tat oras man ay. Nay, alauna singkaw. Ay na, nagmayat na kita ito relodyo. Nagsilap. Ay na, ay, dadakal na ito yung numero na. Nalakati mang kita iti oras. Ay, no. Nagmayat na relo na siya. Ay, no. Nyamot ti kasto yun. Ay, inak man lang maturog iti sa alasan. Di mon samat us-usaran da ito'y abelt bag lakay. Jak kayat dayta. San ko nga hilig jak belt bag? Aka ti padawat mo na Wine, itad kunton kan ni iniraw aka anaka. Adda pa'y dagitay kalugong mo ije kabinet. Itad mo dagi jayan Wine, ikabil mo to iti bag. Ta itad kuntaw kan ni iniraw. Sige. Ipadawat mo ng tinakadulin laang dita. Sayang may. Ay na, nagganasay. Wow! Kayat ko, adag ito'y antay. Nabayagan na kayat ko timadan iti belt bag. Mala, kukuha mo. Nalagda dagita a belt bag. Kan dagita kalugong nangkel mo. Inayon ko. Kabarbarupay dagita. Ay sos, wow! Kayat ko ta usarag no kasdi arumara. Sige, alam nga rodan. Mangkita aktumanan iti sana maususar ije balay. Taited mintukan ka, inero. Ay na, agyaman na kanday. Ina mambit ije store, tinak gumatang iti bawang kan sibuyas. Naibus mo gaya mo yung lakay. Ay siya kon bakay. Yagmaw ti paggatang. Nala nga ron, ingkan. Dahito ti gatang mo. Mabit lang, gaw atak ti imbitin ko abel bagkaw. Kantay na pintas akal lugong kaw. Nay,
Apay, masapol pa lang agbelt bag ka. Kitwin na. Anya to sar na ngayon, di mo usarin. Di talay store ti papa na magbelt bag ka. Wan, duray man. Pangika nga ron mo tigatanga kasi buyas kimbawang. Sige, mapana kaon. Unay lakit ti asawa ko nun ay. Naggaras nyo. Grabe. Ang dapay kat atiw nan nga ubing. Tatunggal at dabaro agamit na. Kanayo na nakasuot kang kwana. Angkel! Biliraw ka na kan. Naggapwam. Di tayo starangay. Nangag ko nga da bumanurbura motor di tao. Iso nga, mayak. Motor yun ay ta. Kabarbaro mo, itangkal. Wain ka na kan. Sukat akong di motor ka. Nauma ako ni ti basit ang motor. Pangusaran yun. Ngay dahi tadaan ang motor yun, angkal. Awan pang display. Bulod ako ng kal. Katsi ka Kukwa mo no kayat mau. Daan mo't la dayjayan ka anakan. Mano atawon na kanya dayjayan. Agpaisaw ang kal. Ipadawat yaw. Wan, pangusarak ngay. Kun amukmud lang awan pagbayad mau. Iso nga ipadawat kaon. Ay na. Agyaman na kang kal. Yes! Adda motor kaon. Ay, jay man motorsiklo ti sangsangwan ni Neron. Isuman ti punas-punasan na ijayan. Ay, Inero lakay! Pinunasam lang aron itay ta motor mon. Pumpunasam manain. Wan, bakay. No, nadalos sa kanayon. Ay, una yan. Di mo man nga tamay turturugan daytan. Pakapuy-puyatam tuman daytan. Urag pinnustata. Ay, kid, bay-bay anak lakadilatan ba kay? Kakaiso na nga dan motor ko. Itala anak ang motora mo tikastoy. Bumulbulo da iti motor ide. Ngamita dan motor ko. Uwan angam ne, mabaybay amon dagitay mulam. Tadi mo masipsibuganan. Po, si Bugakton, masangok aglisi ka tayo nagkuti motor ko. Anya, pangyo nagam? Dita palay Diyak pa'y nakaramid iti garahe na. Iso ay yung nagkupaylain, tamangan numapukaw. Anya? Uray ta nalinis, mate. Winasingak itay. Sa akong to pinunasan. Ay, ikamla iti tuldanan Anda mo tay tulda dita. Ay, isa. Baka takawin da. Agad, nakatulbak mat. Basta yung nagkaw. Excuse me. Marugitan dito yung ruwar. Ay, oh my God, Pia. Ay, unay ka matan ni Nero. Makapakigtot ka mat. Kay may imasan titurog nga magpapandar kay ti motor dita. Ay, pasensyakan ba kay? Ita lang amin na nasa pulak ti tulbag na. Na-misplace ko ngamin itay. Kat di mo lang may pabigatan ti mang pandar iti dayta. Rabrabi imat. Diyak makaturong nga rin no diyak mapandar. Iruwar mo man ngamin dayta motorsiklo. Anya ka matan. Apay ngamin ayang ada dito silid ta dayta. Sige. Taipan ko yung kusina. Naglukon. Nagmotoran na rin war dito'y silid. Uncle, makipakpakaasyak man kada kayo. Di yung man pala regregalwan di asawak. Nay, apa ipiya? Problema ngamin no dabaro akagawaan na, uncle. Tawan matrab-trabahuan na. Isulat apaprusan na. Anya? Nay, apay ngay akasta. Mabay na kumamang ibaga kada kayong kapilitan mo. Tada kayo lang amin timang regregalo kan kwa na, uncle. Sapay ko matamawa tandak. Apay ngay aliwayan na dagiti trabaho na. Kaste na nga ron, uncle. No, dabaro akagawaan na kapapurusan na kanayon. Kita-kitaan na, kan isulat linlinisan na. Mabaybayan na nagitimula na. Mapuypuyatan pa yan ano daduma. May ramanak pa mapuyatan no kwa. Anya? Apay ngay akas jay. Sapay adupay ko matikunak nga itid ko kenkwana. Ay, oray saan pa'y laang, uncle? Tay suntuman ti pakapuypuyatan nan. Ay, madi ati kastangar aramidin na. Uno, gapo siguro itigagar na. Huwan siguro, uncle. Angam nalabas mo nga ron. Sige. Bayam, tasan mi pailang aron nga ikan di asawam. Naglokon na di akaanak ka. Jak amo akas tagayam dar aramidin na. Anya, pati motor, kaidan na, lakay. Kaslakastan Tadi nakanukayat nga irwar ije balay da je motor nga inted kaw.
Ay, una yan. Iso nga da na panunot ka. Tapno gumagit manay ni ka anakak. Anya day tangay lakay. Rigalwak manay. Anya, ay unay kamutan. Kay bagbagan ni Pia di mo pala ikan iti kumpurme ng regalwam manayin. Ay basta rigalwak. Sa bali mo iti regalo kinkwa na ita. Ha? Anya day tangay lakay. Ha? Ni? Anya day tan nakasako binaklay yung inyag diti balay, angkal. Regalo iti asawam, Pia. Ha? Ala, pangasiyo, angkal. Orisan ko mapailaang. Idulin nyo man pailaang no nyaman day ta. Wanusan, uraitad yun iti sa balay. Ay, sumadot man ang asawak no marigalwan, angkal. Di ka madanagan. Tana idumduma to'y irigalo kinkwa na. Ha? Ni? Anya nga minday taya, angkal. Arado. Ha? Kita man no di aguper di asawa may di kataltalunan. Tabaraw di arado na, Pia. Bakay, masapa ka mapanigay talaw. Tayo nakagaradaw. Ay ka mangang kapay jak pa'y nakaluto iti pagarmo sa ranta. Madamdaman taon. Agawid akto no mabisinak. Basta yung nakagaradaw. Tanagpintas niya yung ni uncle ko nga radaw. Ha? Nagsilang. Sige nga ron. Agawid ka no madamdama taw may kapay mangan. Huwag bakay. Aradwa kong tayo pagraupan ta. Iniraw. Pia. Umayak man. Ha? Nyangkay. Dumanon kayo angkal. Iniraw. Kanakan. Hadamanin irigalokin ka. Ha? Anya day ta angkal? Bunang. Nangina bunang day taoy. Napuskol kun natibkar. Ha? Ay na. Ay wang. Wow! Ay nagpintas, ngagpaisaw. Nagsilap jo. Kinadapay gabyon kita amday to'y agabyon. Nagpintas. Natadam. Ay, mayaday to'y angkal. Eksakto yung garding kaw. Wain, kukwamon na kita. Regalokin ka, kanakan. Ay na, agyaman na angkal. Thank you Enero, lakay! Umay kan, malamon! Agawid kan! Likpasak pa ito'y parparaspasak bakay. Mabitay ito yan. Malamon! Ituloy mo ito nabigatan Unay ka mong laki din ay ako baka mas. Dandanain bakay. Kakaisuna, baro to'y bunang ikaw. Nagmayangay paraspas. Ay, ituloy mo ano bigat? Ay, lipas akong bakay. Mabitla na ito yan. Anya? Nakagabyo na, mitinimulaan tayo tinatay. Nalawat imulaan ta bakay. Kan narapak miting tinaradaw. Kan intong bigat. Paras pasak man ang aking babatalon ta. Nagmayatay. Gay magat ti asawak, idirinigalwan ti ulitag na iti bunbuneng arado ken gabgabyon. Naragsakanak tay nasikasunan dagiti mula na ket manipod iden, dagiti laengan kagawaan para iti kataltalunan, ti naregregalo ti ulitag na ken kuwana. Alakastan, ti pagayam mo, Pia. Biyana! Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat uno pa kasaritaan ngayon tayo drama hitakat manipod kani pagayam tayo naglingad. Itinagan na adona. Kastiman ti kunana. Dir mana ang biyanang. Nabakatanak abalasang. Tawang pailat lalaki amang ikasar kanya. Iso ano ada mama mo ano ma boyfriend ko. Kasta unay aragsak ko. Tati amok makasawa akon. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Duna, ayan mo. Umay ka man. Duna! Ay na, ringwad dyan anak talakay. Napanakide. Anya, nakidate. Apay, adan nobyo na. Kada matay si istoryaan na kanyak. Ah. Namamo na kanoy jay pagpipishbulan. Anya, sino nga day taan nobyo na? Diyak amo
Jak pa'y mat nakita. Nay, Iso siguro nday tati anak ta. ay siya kon, ti mangilok at itiri daw bakit. Ay natatang, asawaan dakon. Ha? Dati man ni Jimerson, iso ti mga asawa kanya, tatang. Uy, Ah. Jimerson, agbliss ka ni tatang ko. Naimbag nga orasyo, tata. Agmanuak man. Ay, kasya nakati Diyos barok. Ala, sumbre kayo. Ay, bakit? Mangisagana ka man iti merienda. Tapag merienda ang tinubyo ti anak ta. Barok. Anyat nagsaritaan nyo ngay ti anak ko. Dumanon kay kadain, Jimerson. Ay, una, tata. Ikasar ko ni Duna. Kahit dumanong kayaon. Una, Rod. Sanak pa ya sigurado no anya nga aldaw. Ay, sige nga ron tapno mapagsasaritaan ng ti kasaryaw no kaanaw. Tanay, kanayon sa mo ti panagkuykuyog yaon. Ay, una, tata. Agpay sawa ka na yun kami nga kuyog. Diyak pa'y mat kinulkol dit ni Duna. Anmat ngamin nga agpakuldit di anak yo. Ay, rumbang lang abaraw. Tadi kay pa'y mga asawa. Uwan matkit di. Kan may mayat matkit di no. Nasa inaw nga idiatan ko iti altar ni Duna. Ay, sige. Ibagam tulat nga ruda no kaano ti dadanon nyaw. Tapno masaganaan may. Yes nga talaga. Ay, apay ayes ka ayes. Sika, doon na. Asawa andak matlangan, tatang. Apay, talaga ang makaas-asawa kan aya. Uwan ata ni, bumakba katakon nga balasang. Narigat to pa tagmay sa nga agbyag. No mata kayo, di awan to nekat kadwak ito lubong. Kahit kumat ajay, adakad kadwak. Kahit kano nga ron dumanon da Jimerson nga ay. Awan damot time. Damagat to kanya na tatang. Uy, Jimerson, kano nga dumanon kayo? Ur-urayan da tatang ti idadanon nyo. Uray sa pa'y mat. Apay ngay? Kasla nagbabaway mati desisyon ko. Dito'y nga timadmadi dito'y bagyak. Ta agbalew-balew ti reknak nga. Reknam nga? Nasabat ko nga ni Edgardo idi kalman. Kasla nagsubli ti sigud nga reknak. Sigud nga reknam? Kanasino da dya nga Edgardo aya? Nagi ang ex ko ni Edgardo, Duna. Ex mo nga? Padam nga lalaki, ex mo. Uwan. Tapno ibaga kanyam. Sigud nga baklak. Pang-uranak tumat ni tatang ko. Iso nga yung karkarigatak ti agbalin nga tunay nga lalaki. Awan, marigatanak mat. Aniya? Pilitak nga ibuhos tirek na kanyam nga madi. Karkarwini na sabat ko ni Edgardo. Na inlabakit di man ang kanya na. Aniya? Anay, apay nga idiyatamat. Anay ko, apay nga agsipat kamat ngay. Anya nga tibasol ko. No duwa tirek na. Kasta nga ron ti kinataok. Iso nga sore. Nga kami nga dumanunan. Narigat mat lang no ipilit ko. Taba ka apatamat lang nga ka na yun. No ag-asawata. Nagsakit ti barokong ko. Kasla matutudok ti 2,000 nga aspele. Ay na, agyaman kakit di anak ka. Tasan kay pa nagkasar. Naimbaga ta nagpudno adagos ken ka. Impudno nati kinatao na. Nala daw kit din ang imbaga na. Hindi agin naram kami kumapelang ang imbaga na ti kasjay. No anak nga na ilabi ti perperme. Guston. Makailiw-liwag kan tao anak ko. Malipatam tumulang dayja Jimerson. Kunak no na sa ka kunti mga asawa kanya. Gabsaan mat gayam. Nagsakit ya kasoy. Maminduan nga na paaya ko na. Kapilyam nga minanay imbag ti pakirelasyon Dahil tayo sigurado tapno saan ka masaksakitan nakasta. Kasano ay matimang pili ti sigurado. Kaslamat nga may nagpaypayso nga agararamda. Kasla agpaypayso nga labdak.
Kasla jayin mo na nga boyfriend ko, kuna na nga asawa nak. Hindi kinoldit nak, kat jak nagpakuldit. Bigla nga hanan nga nagparparek na. Ay, kaya asawon day ta anak ka. Sana po no alab na ka. Kuldit lang ti kayat nakin ka. Uwan nga ron na, manjak mata di orawawan. Kakaisto na nga gamang ko dato kinabirihin ko. Edad ko kit din. Tadhangnak pa ngayong kasar ti lalaki. Wan, gusto ti araramidam do na. Di mo iruk-ruk man ni ambit mo. Aging gadi kay pa nagkasar iti mang kuldit kan ka. Nawatap. Uwan tatang. Jubileen! Ada ka? Jubileen! Hello? Rimor biti ka nakak? Napani jay store. Anya ti masapul mo kan ko na? Ay, kuwa. Isoblik ko madato'y binulot ko nga sinulit kanya na, tata. Ibati mo. Ta I will tell her. Bueno saan? Uray ang bitin. Ang sublimat ladagos na jay. O sige nga ro, tata. Uncle na ka ni Jubileen nga bispulain ko. Yeah. Kasangsangput ko from abroad. My name is Fred. How about you? Ay, siyak ni Dona, tata. Balik bayan kamat galam. Nagawid tao maya kagsapol iti agbalay na wife ko. Ay, agpadatagayam, tata. What do you mean? Ay, ako, awan gayam, awan. Malasang ka pa? Are you still single? 1,000% single, tata. No kaya't mo agasawatan. I'm sorry, Agang prangka ngagsasao. Diyak kaya ti paligoy-ligoy. Anya, do you love me or not? Ay, sos. Kwa, aguray ata panunutak pa nga perme. Norumbang nga tangalakay ti pakiasawaak. Agpanunutak pa'y atata. Good. Adakan ka, ano kayat mo ni uncle ko doon, Napigsapay mat kay di nga uray lumakayan anya. Una, taraki pa'y lang ni uncle ko. Apay, han nga nag-asawa ni uncle mo. At day din nobya na ngam nagsinadamot. May samat na din ang nagkuanobya na idi. Idi nagsinada, nagbaak matan. Ay, sa bagay, awan lina kayan kan ayat mat kay di, kasla kayat ko ni uncle mo. Ay kat, adakan ka day taado na. Basta siya, noon niya ti desisyon mo, supportanan ka. Ngam ti makunakat kastoy. Agpinaliyo kayo pa iti ugali. Agamam mo kayo pa anaimbag. No kasapulan na makikuyog kakankwana, aramidam. Tapno mama mo manaimbag ng uncle ko. Tang, da kayon ti pagdamagak, tada kayo mati head of the family. Kayat yun ni Fred nga pa kay asawa. Kayat yung auray lakayan. Ay, kadakang kaday ta anak ka. Si kamot ti mangedeng ta si kamot ti makiasawa. Wan mat kay diata tang. Kasla kayat ko nga saan. Kayat ko ta ka kaaduan nga lalakay kat nadungungay. Ngam kasla jak kayat talakayan. Mano pa nga tangay nga tawon ti biyag na. Baka matay nga dagus. Kadagituin na panawan. Saanin alin na kayan ti patay. Kaduan ng ti matmatay abilo fortes. Kita amdi karo batay di tadaya. Nagsapa na balaw. 30 taon na di asawa na idinatay. Kanje kabsat, di kabagis mo iti bunyag. Nasapa mo na balaw. Nasurok mo la 30 taon di asawa na idinatay. Ay, sabagay matkidya. Kan madlaw matkidya nga napigsa pahila ang ni Tata Fred. Ang maguray ka anak ka. Ay ayatem aya. Saan pa'y matkidya? Ngam baka masursurok tumatlangay nga ayatan. Dona, tangaya kayan ayat namatan. Kayan sakbay at tulagan tayo ti kasarta. Ada pa ikumpisar ko kan ka.
Kat namawatan naklata iti likodan ti pudnukan ka. Thank you. Ang mo saan? Okay lang. Ni, anya nga data nga ikumpisar mo, Fred. Kuha. May saak asilahis. Aniya? Mabalinak iti lalaki. Mabalinak mat iti babae. Iso ano gasawa tanton ket adda pa iti tiyempo ngagpukawak. Mapanak agbirok iti lalaki. Ay, saan ang data kasar-kasar? Manjakun. No kasta di nak maawatan, Dona? Saan? Diya kaya ti silahis nga asawa. Okay, fine. It's okay, Donna. No problem. Ket ag-break tangarudan. Nakapanimid ka man ditan, Donna. Naunag ti pampanunutom, Nasakitan ka kadimanan ka po itinaamwam ko ni Fred. Ay, sa anak matindi nga nasakitan. Saan ko pala nga inayat ni Tata Fred? Iso na lang ta masayang anak. Unak no agsimpa akon. Unak no ialtar da kun. Awan matlatagaya. Ay na anak ko. Apay nga tanga kas diay. Silahis diya may kadwa nga boyfriend ko. Katata, silahis manan diya may katlo. Lakay pay mat nga balik bayan. Puro silahis mat namin nga matumtumpo nga ako nito'y lubong. Ay nairanra na siguro Saan mo't siguro nga amin kat kasta? Awan, sama tinam na mga makaasawa Dumteng tulat ta dayta anak ka. No talaga ang makaasawa ka, dumteng dayta. Agam no gasat mo tagbat-bagat abalasang. Ay ka ano usama? Sagmamano datala ko mga balot, manong. Saglalakala nga, daing. Sagkikin sila ang tabasag mo dati balot alakok. Ne, tultulad ang matiliter este saok. Mangin insulto ka. Hala, saan mo ading? Talaga kastoy ti saok? Sawawa mo nakaskang ka? Ha? Panagkunak ading nagbagay ta? Tagpada ta asawaw ti litos is na? Ni, abay, awam pa asawam. Baruak pa ading. No kayat mo, kuyuganak tayo ta mangala iti sinumar ko. Tapno mamati ka? Singgilak pa laeng. Ha? Amaw, nagpintas ka man. Nagbagay ta. Gwapo ak. Napintas ka mat. Bulbul anak samat. Sus, saan? Di uray lumnedak iti nagtakderak numang bulbulak. Di uray mapukaw amin na naglakwak iti balot no bulbulaan ka. Kaya't mo tag merienda ta. Ilibre ka. Ha? Kadwa na, pag merienda ang tangay. Di ta suli. Mapanta igigid. Ta meriendahan tanto na bati alako ka balot. Ilibre ka man ading. Awan manan ni Dona dito'y balay lakay. Napanman nga ta nagpaaraman Unay matikas ta pa nagsasaumaw. Kasla magbibisin la unay iti lalaki ni Duna. Ay agpay sumay. Kanayo ni J. Store. Naka-short pan tayo mapanag-istambay J. Store. Sana ipangato iti lamisan ti ligs na. Ako namblan display iti crispy pata. Agtal na ka man mo't. Ay madanaga nan dyan naktatanay. Bumakit mo abalasa ngayon. Di na mo lasawanan. Gano sana makaasawa ka, wa mabalin Hanggang saan samot nga ija store ti papapanan na. Yak mo makikita ijayan. Papapanan na nga rungay. Makar siguro iti pagistambayan Nay. Ano. Tatang! Nanang! Lukatan nyo na to rin daw, darasan niyo! Ay. Nay, kasla naragsak mo dyan, akta. Andaman nga talalaki akadwanan Ala, yung kalukatan tiri daw. Bakit? Di kayo pala nagkasar, agdan na kayaon. Tapno sigurado Iso nga paturog ako ninto'y balay ni Kanor. Ay, sana mabalin agkasar kayo pa. Awang pa urnong ko tata. Agad di uray wala amanok ti mapartay, mabalin mait. Sa muna yunan itila ko mabalot, mayatan, basta agkasar kayaw. Kababain mo't atata. Dua manok ti sagana. Aha.
Katawaan da tayo Agurnungak pa iti pagkasatan ni. Wan tatang, basta agdan na kami ng kanya kanor. No agungat kayo, agungat akmat. Anya? Jubilin, friend, masikuga kon. Ha? Ala, api nga nagpasikugkan kat di nakapay maingkasar ni kanor. May mayatan ti kastoy, tapno sigurado ang asawa andak. Tano agpakpakiputak pa lang, baka panawandak manan. Anya? Naragsakak to pa ita, may sakton nga mame. Adanton anak may kanya kanor. Siya kung ti makaamoy ti magastos kanor. Basta kasar kayon kanido na tanay masikugain. Ha? Ala, kababayin mo't atatang. Siyak ta gastos Tayo siyak ti mga sawa kanido na. Agurnungak pa'y. Kanon to pa'y makaurnong ka kaawan sa maururnong mo. Kahit makaurnongak tulat ta atatang. Ay, basta. Agkasar kayon. Period. Tungpalan talatan ti kayat ni tatang ko tani, masikugak mat ngamin ang kanor. Saan nga to ang mabalain? Apay di ka makawaawat. Ni, apay aya nga saan nga mabalin kanor? Saan ang mabalin? Tay darumnak ni bakit kaw? Buwakat mo nga? Kat ni bakit ko Sorry, no jak imbagat agpaiso. Gamon kinapudno na. Adda ka di asawa, kan pito ternak kaw. Niya. Nagkasal kami kan ni bakit kaw doon na. Saan kami ang nagsina? Talagang awan babaen mo! Niko! Unay matag, agsipat ka ladagos mo. Sipatan ka makitam. Manglukloko ka mat gayam. Jak mo, bye-bye atin ako. Suportarak Nayunak tinakok abalot tap na masuportarak ti anak ko. Ngam no kahit mo tagbalin ang number taw. Mabalin ta mutlat nga ituloy ti relasyon ta. Sanan, pumanaw kan kanor. Han kan nga kasapulan ni tibiyag ko. Ito nga pumalaw kan! Insang sangit ko ti sakit tinakam ko manang biyanang. Sinersermonan dak dagiti dadakkel ko ta impilit ko ngamin ti kayat ko. Aklunag nakulaapan ti panunot ko gapoy ti danag ko mabaketan na abalasang. Ti amok ni kanor ti mangisalbar iti panagbaak ko kuma. Ngam saan mo't gayam. Ngam uray no kasta naragsakak latamet taaddan anak ko. Alakastan tuy pagayam mo Dona. Manang biyanan! Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga intay basa kani drama ita kat naggapo kani pagayam tayo ang naglingad. Itinagan nga arot. Kastoy man ti kunana. Dear manang biyanang, nabayagan na napasamak daytoy akapadasak. Aday dibak na nga kumparek. May sa abalo. Gapo ta kinaptan ti agduduma asakit. Ti amok kat mabiitan ti apit na. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nay, papanam, arot, lakay. Ay, inak man sa rungkaran niya kumparek ngagsakit. No kasta, saan pa yan na imbagan niyan taon? Ay, siyempre nga rod. Nagkakanat mo ti rumrumor asakit nan. Manutawon na naya. Katawan ng taladay gay. Nasurok la 60 na. Nay, ubing pa'y magayam. Kunak no nasurok nga tinan. Kaslala kay titsura na Tado nga ron ti sakit nan. Ang katawan ng taladay gay. Sige bakit ta mapanakon Nakat, apay day ta ikubag nga mo ngay. Anyat kargaray ta. Anyat ikargam. Ay, pangikargak. Iti-itin ni kumparek kanyak Ay, amumitay. Tunggal mapanak balay na. Tila may itid na kanyak. Na, baliktad mait. Imbes asika amang sarungkar timang iti pasarabo na. Tamasakit ket nga rod di sarungkaram. Samay. Ni pari Anton, timang mangted iti regalo kanyak. Tay so tibak nang.
Ngam siyak ngay, nakurapay aklaeng. Idi day taa. Idi saan pa'y masakit. Ang itatag sakitan dya kumparim. Agbain ka kumamot ngag dawat-dawat iti kumkumpurmi kang kuana Agtal na ka man, Mardina. Agdawat-dawat asasawam, Mike. Agdaw-dawat akayakit saan, Mike. Isaw, timangmangtad kanyak. Tita ka man langan. Ay, bagman na nakapasyar. Pare Aron. Wala, pare. Tanay, di kan sa bumayagan dito'y lubang. Uwan nga, Rod. Panagrik na ka, mabiitan ti apit ko, pare. Anyat ko na ti doktor mo ay, pare. Tinaningan dan ay ti biyag mo. Saan pa'y matkit day, ang mariknak. Umadanin ti apit ko. Agkakapsutak pa yan. Diyak unay makapanganan. Ganyak makaturturog iti hustaw. Isumilagay makimutong kauna yan, pare. Uwan. Ay, nakakawid ka. Alam tundag iti prutas di talamisan. Kantay da dumakarga ti ref ko. Dagitay tinapay. Iawid monton pare. Ay, wala. Ay, narigat asanodan ti grasya, pare. Uwan. Ay kasi ka mangamin pare. Masanakan ka. Ay, talaga nasingpot ka, kumpare. Naasi ka itikas kanyak anak kurapay laang. Ay, thank you, pare. Awanan yaman na. Mga lakan tupay kit di iti bagas no awan bagas yaw. Ado ay ati bagas mo, pare. Ado pare. Ay, sige man nga raw. Tanay, basitan di bagas, may. Ay, agyamanak manayin, pare Anton. Ni, nangalaan nyo kadag ito'y na iparabaw dito'y lamisaan, nanang. Prutas kas kadabagas mat. Ni, adapay frozen. Ay na, insang padyamam Melissa. Intad ka no jay masakit a kumpare na. Sinarungkaran na ngamin itay ije balay dagat. Agsakit ko na yun, nanang. Wan, aglalaw ka nun ti sakit na. Iso akim mapsutan. Ni, apay ngay ajay masakit tinangtad kan ni tatang. Imbes nga iso kumatimangtad ije kumpare na. Diya kamuay ti amam. Dila agbain. Baliktad mo tararamidan ni tatang, nanang. Un nga roda, awang babain na. Tanda kay man mo, dita nga gina. Ha? Ni, nangag na tayo ni tatang, nanang. Manako kayo. Abay, kanyat pagkikitaan nyo kanya. Nagdadawat. Nagbibisay ni tinigalaw, ha? Ay na, sa bali man ti Jarnan, anak ka. Ala, di yun sumbatan. Tapno saan nga dadangag pungtot. Ikanda nga lang dyan ka, watanay. Lukas na kayo. Di kayo magmagan ni tayo sangpot ka. Kanaklang na kita. Ala, ingka ituloy yung tararamidam anak ko. Agsinata dito yan. Agluto ak matan. Bayam asuman na o taamam dita. Ne, papanan nyo, tataarot. Indak man sa rungkaran ni kumparik nga Anton. Silvia. Wana, kagap-gapok matid tabalay na diagsapa. Talaga gayam nga nakapsutan. Nga raw, nagadumag nga minasakit na. Naimbag matataada kayo nga mang sarsarong karkan kwa na, tata. Tane, awan matkadwanan. Noon nga raw, iswa siyak ti mga sikasukon kwanan. Ta siyak ti kasingida na kumpare na. Hello, pare Anton. Adak manayin. Ala, agtugaw ka pare. Kahit nagankan. Awan ganas ko amangan pare. Ay, kasano nga rod ang matumar mo dagiti agas mo. No di ka mangan paray. Uraya kun ati papatay ka. Ay, na, di ka pa'y matmatay paray. Sapay ado ti mapanawam asanikwam no kas kasanaw. Ay, wag.
Asinon tungay ti mang tawid iti sanikwap no bilang matay kan paray. Ay, naitangarod ti problema ka paray. Jak amo no asino ti pangipatawid ak. Tanay, balo ak metain. Kenawan met anak ni dinay asawak. Awan met ka anak ak. Tag may sak lang anak. Kan uray na di asawak. Bugbog tungmet lang anak. Jak met kaya dagiti kakasinsin ko ta naglalastog naman. Kasanungay nga rodon paray. Ay, husto ko maano ng asawak. Tapno damang tawid iti sanikwak. Gamjak met ng asawa. Ada tayo nobyak iday. Gam nag-break kami metain. Ay no, bye-bye amon ti ex mo paray. Mangkita kakit di manin iti sa bali Ay, kaya't mau tayo sa pulan ka iti asawa ang paray. Adaya may rekomendam paray. Ada! Ubeng ka na pintas. Sinong paray? Elisa, agrubot ka, tada papananta. Ha? Papanantayo, tatang? Sarungkaran tadi masakit akong parek. Kaya't nakakano ang makita, tanabayagan tayo na udi panagkita yaw. Ha? Alan, yung digusain, tagsukat kan. Darasain, tanarigat apayan tikid daw, tidandanin matay. Kaya't nakamakita, iso mapantay ti ayan na. Napanan ni tatang mau Melissa. Rimwar, Tata Anton. Mapan ka no gumatang iti tinapay. Diyak lang pag-arop. Si kagayan ti retrito ti amam kanyak. Ha? Iritrito nga? Retrito na nga asawa ka. Anya? Agsapsapulak nga miniti asawaak. Tapno damang tawid iti saniko ama panawak. Sayang no awan mang tawid. Ha? Dayta, no mayat ka makiasawa kanyak. Nga uray lakay akon. Ay, kwa. Uray lakay kan masakit akon. Agdato naklatakan ka, Melissa. I love you. Kat nakasaghana ak amang ikalaysakan ka. Idatag ka iti altar. Kat no kayat nak, pagyamanak, tadamot lang at pangipatawidak, iti sanikwa ama panawak to. Diyak kaya teraramidan nyo, tatang. Anya kayo mutin, ipaspasubudak mat. Na, ipaspasubo nga. Pagsayatam teraramidak, Melissa. Di ka man nagkasta-kasta. Ay, manmanuday tan. Diyak kaya yatan ni Tata Anton. Sana balay, tapagpiit nga lang agasawa kayo. Tamat matayan. Kano matay ni pare Anton. Si kanton nga asawa na timang tawid iti amin asa ni Kwana. Kun saan na makapapigsa na jay. Iso papilang ti pagasawaan niyaw. Saan nakakaidain da jay ta nakapsutain. Basta man diyak, tatang. Ay, anyat kayat mau. Di gwapo gawang korta na. Ha? Kitam di kabsat mo. Nakiasawa iti gwapaw. Ngam kitam ti kasasad na ita. Nagkutungan. Awan lang aron trabaho di asawa na. Putot pa ila putot. Isaw nga uri lakay ditan. Bastag na may kantaw. Niyan taon ti pakiasawaam. Sa nabalay, tamabalo ka mga dagaws. Di balasang kanto manan no kaskasanaw. Nagkuna nga dantaning tibiyag ti kumpare marot. Tsaka Anya? Si katimang tangtaning ije kumpare. Ay, unay kan, di ka lamasyan ije kumpare. Ay na madlumot adandanin ti apit ni pare Anton. Saan la siguro nga imbaga ti doktor na ang pa-check at tinaningan danday jay. Anya? Sayang ba't ti mapanawan na sa nikwa no awan magtawid.
Iso nga ipasawa ta ni Melissa. Kat di namat nga rod kaya. Kayat na. Pilitin ta. Sa pwede bakit abalasang akaaruba ijay. Inton maunaan na tayo ngay. Oh. Ay, isan man natila raramidam arot. At daya amat kasta. Masakit lang arudan ngam kayat na pailat mga sawa. Ay, di kumparik nga ron ta. Sayang ka no. Nawan pang ipatawidan na iti mapanawan na asanikwa. Isong agsapsapol iti asawan na. Kat, apay, masapul ang mga sawa ya. Mabalin namat nga ipatawid ita sino man no talaga kayat na. Ay, kayat na nga ron ti mga asawa. Anyat mabalin ko ngay. Ay, di mo iramraman tanak mo iti kalukwa marot. Di na nga rod kayat, pilitam kit den. Kayat na nga ron. Mabutang kanyak na jay. Isopat check nga agtungpal na jay. Iti kayat ko mapasamak. Anyat pangadang yakad di so. Ano kasta, manukot ka na makiasawa ka ni pareang taon. Katuanan na, anya nga ron ngay. Kung tandak mo't na dya ko manugot. Talaga? Inal daw nga ungtan ka ano bilang. Sige. Ibaga ka ni pareang taon, tagkasar kayon. Basta kasar lang nga. Saan kami ngagkabalay? Why? Tinapatag. Adam ako nang asawa na. Kanadan tumang tawid. Itesanik ko na iton matay. Nay, apay nga da ka dito parangan ni Pare Anton, Silvia. Una tawa na kay parangan nyo, tatarot. Natapilusupo ka. Kanya kukuam dito ay. Kalpas ko nga nag-inaw ka nagwalis. Siya nga mente para walis ito parangan na tatultulungak. Kaasi nga amin. Anya? Kano maminsan katilot-luto akmat lang. Ay, mabalin ka day. Asa di nga mo nga sikaswan ti kumpare. Tadanton mga sikaso kon kuha na iti mabiit. Ni, asino kumangay? Ni Melissa nga anak ko ah. Agkasardan iti mabiit. Ni, apa nga kasar na ni Melissa kat saan damat nga agnobya? Limit ang nobya na. Kasarlati kurang kadakwada. Kahit kasano pare. Ayaban tayo tayo magkasar kada kayo dito balayaw. Awanan ata na mabanugang abumangon. Sige nga ron. Kasaritak ton tayo magkasar kada kayo. Tauray nakaida kang kasar kang mabalag. Sige man. Kahit kasano ti gastusin nyo pare. Mano ababoy ti mapartay. Uray sa nga pulo no iso. Esos, nagastos una ti sa nga pulo pare. Pag-practical tayo. Uray may isa lang siguro. Talimitaran tayo mati dumaray. Alam, makaamukan pare arot. Basta mangkita ka ni ti baboy, tabayadak to. Ay, papanam nga ikat kalpas lati kasar niyo ko ni pare Anton. Agawid ako. Dimot ko na yung apapil lang ti bagasawaan may kanyanton. Una! Magtalinad ka pa dito ya. Uray sumagmamanulang ang oras. Manjak, kaya't kung tagawid tatang. Igatangan lang iti vitaminak, Silvia, wan. Uwan tataanton. Gumatang ka iti prutas, kinat-natang. Agatangan amin nga ipagatang ko. Uwan atata. Masapul ang mga anak iti osto. Pagpapigsak, Silvia. Iti mabiit. Mabalon ti anak tabakit. Nakasigurado tay tawidin na kinanton. Ay na, day talatisang kaibagam. Taw-tawid. At di sumat. Nagswerte di anak ta. Ta adun to ti tawidin na asanikwa ni Anton. Nay, Nay, adda taaw. Ingka man kitaan araw. mabit lang. Umayak man. Tatang arot. Ha? Pare Anton? Nakigtut ka. Nakakita kanya. Ay, puro Diyos.
Apay abimbangon ka. Nakasarukod ka matan ngay, may ditibalay, paray. Ingkar karigatak tatang. Takayat ko makita ti asawak. Ni Melissa ngay, di mo't umumay iji balay. Kwa! Ay, ang mga numatumba ka. Ay, ala, sumrek ka. Tagida ka. Di ka bumangon na atan eh. Di mo't agsakit kaya. Pare, ay isti, manugang ko. At dantaning tibiyag, mausanay ah. Diyak itulok ka matayak kadagos pare. Ay, isti. Ay, tatang. Lumabanak. Tapno mananam ko timnas tiyada sawa namanan. Ay na. Marigatan ka nga maganton. Agida kakit day. Di ka bumangbangon. Saan nga road? Ikarigatak ti agimbag. Masapula pumiksaak tatang. Tapno madan kapay iti apukaw ko ni Melissa. Anya! Napanandya anak taba kahit. Pimanawan, ta ilumlumungan na ni Anton. Ay, sapay sumanubli dito'y balay. Kunakno ko naman na taningan nagtibiyag na. Kasta karon tiamok. Ay, na pumipig sa mo tayo. Si Maranta mo tani din ang asawa. Agad kasanudaytan. Ora na numjanak ta, di na kaya timakidin na kananton. Ay, mas dawak mga ta pumipig sa mo tani Anton. Di na pala itulok. No talagang ipanan. Lumablapan kit din. Nay. Isuman nga tadaytan. Tatang, danang, umayak man. Ay, sos. Ingkapastra ka na. Ay na, problema ti kastoy. Apay kaya kasta. Nakiasawa pa ilangarod kanyak no di nakgayam kaya't akadun na. Kwa ngamin, mabayin sa amat. Ayaw baham ta kasaritak man. Awan dito'y balayan ton, pimanawan. No kasta, talaga di nakayat. Kwa? Ay no di nakayat, di saan lang. Asino kumamot ti anak mo ay. Apay isulang ayat ti babae. Ha? Anyat kayat mo asawan, ang taon? Nasayatan nagawid ka, Melissa. Agsarita taman na nakaw. Noy may papan ka ni Tata Anton ti bagayong. Lipatan yun. Kan isa nagawid tao may kwalaan dagiti kawis ko. Pumanaw akong dito'y tatang. Inakagtrabaho iti sa bali ang lugar. Ay, di ka pumanaw ah. Di daklapdan. Diyak kaya ti makidan na iti diyak kaya ayatan ko nakmat. Isa pumanaw akon. Kunayo ang mabalo akadagos ngam saan matgayam. Yak mga rod ni namnama pumigsan ni Anton, anak ko. Si Marantakit din, hindi nang asawa. Basta pumanawak. Tadan pagtrabahwak. Nabayag mo't tinasahan ngay may ni Anton dito'y balay. Araw. Un nga rod. Abang ano agsakit manan. Kasta nga tangag pa isaw. Ay, indak to man kitaan. Pamangan mo't nun na idalitan. Diyak mo't nga napanan iji balay na. Ingkanto kitaan Tamang ano yan tinapasamak kan kwa na. Nay, apay asikatin nang ilukat itiray daw, Sylvia. Apay nga dagat iti balay ni Anton, Kat. Apay dakas no ada kay tao. Ayan ni Anton. Masakit ka di man, Aday jelikod. Agbalbal seg. balbalsay. Apay, naimbaganan na talaga Katuan mat. Apay nga ron nga da ka dito ingay. Yeah, sweetheart. Pare arot. Da ka magayam. Anyan jawag mo ka ni Sylvia. Sweetheart? Wan. Ni Sylvia itante sweetheart ko. Tadinak mo't pagan ano dyan anak mo. Anya? Ay, apay nga kasta. Madya. Ay, agbababae ka matay ng taon. Kahit, anyat mabalin ko ngay, di na mangarog kaya ni Melissa. Di nagsapulak iti sa balay. Anya! Ay, sana mabalin. Pumanaw ka dito, si ka Sylvia. Sana mabalin teraramidan niyaw.
Sikat ti pumanaw, pare araw. Tawan bibiyang mukha na kami. Anya! Ang kunay kan, Melissa. Kuyugan ka, tayo ka idarom danton, kundi babae na. Ay, Nagapalot ko kuwam ngay. Ang kunay kan, agbababain ni Anton, isungay darom mau. nagsaritaan min ka ni Anton dayta, tatang. Ah, Tagsina nga rod da Anton kan Melissa iti legal awagas manang biyanang. Kat da Silvia kan Anton tinagkatuluyan kat nadanda iti anak. Nasdawak tay di nang asawa ti kumparek simmaranta meten aging ganan anayan anagimbag. Katita nakiasawa meten ni Melissa nga anak ko kat adan bukod na a pamilya. No malaglagip ko tinaramid ko iti kalabas, kas lalum na dak iti nakaro abain, gapo iti kinarupat kwarta. Banag ang nagbabawyak iti kastaunay. Alakastan, to'y pagayam mo, arot. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam arot. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agihaman kami, kan Diyos tag ngina, kada kayo. Amen.